Hi guys, nanadyan mi daris pinakatumoy. O taga manggagihan gini ha, o to kalsada to ah. Hi guys, majong buntag. Ako na po ni Jinbers. Karon manglakaw mi guys, manorin mi ni Junjun. Kami adtuon. Kay dugiran dyan na siya na gustong adtuon kay makakita ko sa mga picture ba nice kadyo ag view. Tamang toro ni Junjun guys dito. Mulan taw ra sa kuan ba view. Harang itong ag ilmit mo na nagilakay. Basta pag ang buhok. Hindi na ikuan ang traffic dito. Kung dyan na naututon. Sorry naman minani guys, maraming dagaw kulitaw. Og magapan pag minigiyan, dagan mapimingan nga, murara ko numiguan, managsuon. Mas lamig kasi di maminjo tag sa juba, mga anak tag sa juba eh. Nagmadako ng gatang anak, murara pag gatang suon. Diyan og sigiyan mauban, murara silang magmangon po. Sayang laman kay kung may gibiyaya ag anak na daghan. Isara ka buok. Karong panahon ng mga anak ko riski na kaadyo. Pinanganan na po operasyon sa ahang tubo. Murag 50-50 na siguro magkaanak pag otro. Madula naman na isa ka po. Nandiyan guys, kita-kita na naman ta dito guys. Ugasa may mapadpad di Junjun karon. Sorry po ta sahay si mama unta. Alam yan ta. Uban-ubanan magka ng sorry yun dyan kay Luoy man. Kaya magsige magreklamo sa idahang tuhod, hindi naman pa siya makasuga ko nung kanang lakaw-lakaw bitaw kay suga dyan ka rin niyang parang kay magturog pagkato na mo sa kanan na ikuhan si Mala naluoy ko niya kay sigir maglingkod sa kanan na ilaplit kay kanalang hihidang kuhan tuhod grabe po niya lipada guys si Jang birthday bisag kanang kuhan si Mplira nalipay na kaso si Jang nga nakato ni Mama Mary kay mamagazin na ijahang panata sa una sa bastag pa na siya katuan dyan na siya ni Mama Mary kada birthdays marat to guys celebrate sa ijahang birthday sa ingatura simple para ni Jang lipada isuot na nagpan guys helmet kay lungsod na kanila magpasap ang buhok mamaral hindi ka ba dyan higpit ka dyan ni Span guys dalagit kinahanglan ko andyan pero kinahanglan magkasita mag-helmet kay for the safety product sa ubang lungsod manggod pareha sa karkar sa kuan sa Argao kana ni Antony way higpit dito makita na mga tao nga motor-motor ra sila nga wagan ni mga helmet pero dani sa dalagit guys higpit pero madyo noon pod na kay para ra pa sa tuang mga kaluwasan ba isimpa ko ba madisgrasya na ipang protection sa o awag jota na guys saglakan kaning dahili nakatanga na lang ang karsada na pili na guys dahili dagat narapapubos narabay-bay sa kilid naglatan bangin na magod ni kani dapit tangan sa nagang helmet guys pero mawagag ang tuwan buhok matukad naman mi sa bukid mo naman yung agihana pero di siguro makatukad og tricycle na yatan siya ganda din no traffic sound sara magkasuga lago po magbayar ang magkasuga kaadyo sound lamay magagihanan kay espalto kaso lang ara lamang ka tukaron taas luya tricycle mo ganda ni nanay baka nanay gidag baka sorry sa ko na may guys kahit sunod adlaw mabiyahe na si Jack sinigiyang ang giyan ang adyon takang giyan iskip sigiyan kay sigiyan man mo'y nakanin anak nakita na na agka ng kuhan ang tore tanganin na dyan kus bahay ni Cinderella Enchanted Mountain dili na mauwi mauna kita na sa mga picture na nanindot dito view guys oh. Oo.
kadaghanang manok. Naghanang manukan dito. Asa kan kasada abi? Baka tugigan ni Gian ba nga lumay nun nga Hindi soroyanan. na mao. Nara diha guys sa kuan. Enchanted Mountain. Dana sud. Dara ta mo sud na kanang maligo. Ta nga banus mama. At least nakatuod na ta ba? Nakani na ta. Nindot magpudyo nga ni guys ba. Nakaston tuk-tuk sa bundok. Naibay ditong puti arang ka-cute. Makainamdam ako sa buhol. May nganap mga Nagkasada ba? Hinanag mga kasada. Pohon na guys, masud rami diha guys pohon. Kanang kaming upat. Importante ra ba nakatuod nami. Kan man gihapon ni dalagit ra maghapon di sa kawayan. Pohon ra masud ra tadani kanang ubanan natas mama pero malingaw pus mama ba. Para makitag baki. Kanang atong paliguon sa swimming pool ba. Pero tagpulor sa mga balay oy. Mura ganig bay ni Cinderella. Kita na nas mga post-post mura bay ni Cinderella. Balay ni Cinderella. Ay kay na diri nagpuyo Cinderella. Kana unsa mo na oh. Balag putyo ka. Puyo. Unsa na? Awa. Nasud. Awa, kana nay murag bay ni Cinderella. Ang giingan nimo. Balay ni Cinderella. Violet ang color oh, di ba? Murag bay ni Cinderella. Enchanted Mountain. Madyo na naman nakalili tas gawa sunod makasud ra ta diha. Luoy man pud mag lingaw-lingaw ta diha kita ran jawa des mamag sigihan. Pati po di po ta malingaw gyud. Kita rin mga dito. Madyo nang kumpleto ta para happy pamili. Namintag natin bukid ani uno kanang ato ba? Atong kaugalingong bukid nga natin mga tanom natin tanda-tandaon. Natin ani-anion ba no? Nay, manom ka di imong lilion. Oh. Nakitandaon ba imo ang mga tanom? Nakigunahan, nakialing-halingan. May padyag na cute pa. Oh. Na, Pero ay good parang ka-cute. sliding po. Kumita na. Cute ka. Huh? Ang bati guna, oy, grabing kain. Makitan ra mga tunang post sa mga Facebook karon nakadto na jud ko pero wala man nakasulod. Sunod na masulod pohon. May asangin oy. Uy, laman nagpaklay gani rin ang paklay. Ang kainit ra ba? Oo, hindi ako Kapoy na. paklay be. Ato man tong nagian gani ha. Pila kay plitino mo sakay na ni kabalaban. Anami sa una magduig merkado amarang baklajin kay man may pabayad sa balabal magsakay mig motor. Sinuyan niyo. Palit mig bugas sa murang ibutang sa takbag sa bahat. Dayon. Magpaklay rami. May mga nang comment na sorry ko na pus mama magpalansa kaya ko na pong malipay. Soroy na di man mo kuyo. Mato kay tagoslog. Ato ta dadyan natos mama. Paliguho na to ba kus dagat na tirubi. Ato tagos lobatra na sa biglaon. Kanang mo. Oh, ay Larga na ta ba di nato ingnon karon di makareklamo. Magani. Kaya ingnon na to daan may ngano adi ko makuyo-kuy kanataran karaton ba nga maglakaw ta. Sorry sa tarabon way klase kay ting klase na wad mas kalsada. Ala di man ta pagian pagyat ngan ta. Ayayat tao sa tere. Musakay ka ako diha. Ningapit sa minari sa kan guys 7-Eleven na malit si Junjun og tubig. Dinara ko dari gawat sa gawas. Nakiinit. Initan ka. Okay ni. Ha? Tubig og water. Init ba? Labi. Ay, kiwa kasi takal na waka helmet. Ha? Iba niya kita dito. Mudin tanaw siya ang kuha na ko di ay. Magaling. Mudin tanaw na ko. Kailam ko na ko. Makailat ka nimo. Pagkuan. Ay, siwan nito. Anak ko midari guys sa bukid. Sa ikaduha na mga tuan. Di namin ang tao na kuha. Anang kita ko na ang kuha. Tower. Mao ni tower sa dalagit pa. Taas sa tower. Majo kan makatuod ka pa. Laway.
to, drum na ko. Dahil tanaw sa akong kuana. Sa akong GPS. Lala, oh my God. Oh my God. Oh my God. Ito na po. Dagago itong mga traka. Buwan naman pa. Duta. Wow, nanapod ni Tok-Tok. Hala, nindutas mga bahay dito pa. O din ang balaya, makita na to na puti. Mo din ang atang malantawan na tutas merkado. Ano siya? Mga White House ba? Naganip yung mga bahay dito. Mo din na si Japa. Nakanin na gijug ko. Diba ningon ko nga. Diba sige ko gingan ni mga muanita. May daghang kuan pa oh. Granada. Palay nila. Daghan naman dik mga bahay dani. Oh, mga nindot ka sa mga bahay. Mao ni makita na sa ubos. Mga puting bahay. Mura magnaslaing nasod. Ito ang balaya. Nindot no? Pacific. Pacific View. Ah, Pacific View. Bibilog yung bahay. Kanin ka Amerikano dahil mga tagi-Japan ka Amerikano. Grabe yun. Bibilog ko. Nindot ka. Mura magnaslaing nasod. Kaya mga Amerikano dahil tagi-Ja. Grabe yun. Grabe kung hindi ni katukaran pa sa tagi-Sakan kanina. Wow ka. Nice ka. Jugbiyo na nila pita. Christopher. Nagdagat sa ubos oh. Inagpatugbong mo ilamig view. Jacob's Residence. See you. O sino? See you. Kapasa. Najungit-jungit na inoong ko. Ano baka? Hala, kanindota dito. Wow. Pa-picture ko daan yun dyan. Picture sa diri? Hala, sige, pa-picture nga nagbalik na. Kang Kalamiyag view. Oh my God. Kalamisa view. Wow. Boss ko nagigiyan Oh, nagiyan dani nga lamig view. Oh, lamig kadyo view guys. Nay mga dragon fruit oh. Dito ko ano. Mau gani diyan. Kita kadyo dito. Asa na dapit pa? Sa lungsod? Sa eskwelahan man na oh. Sa eskwelahan sa diin. Sa diin mo na oh. Kana sa diin. Kita kadyo dagat no. Ang daghan ng langgam. Huwag mga langgam mo ning drop sa kuan wire. Magkalamig view dani guys. Maghanap rin suri-suri sa ibabaw pa ng motor. Hindi bang balay dati? Ha? Dagang balay. Wala nagpahinga na. Mao siguro ni. Nice kajug view dari guys. Oh, inom sa tubig ang katang driver. Muni pang pawa sa stress. Suroy-suroy ba? Hmm? Katong manok Unsa na diha? Mama na oh. Ibig sabihin dito ra day ta dapit ganiha. Dito ra dito. Slide na eh. Haman. Mura. Napahap man. Hindi agihanag tubig nang magba siguro. Asa pa itong ganana. Ay guys, na jud mi dari sa pinakatumoy. O taga mangagihan ganiha o ta kalsada to ah. Dagat na nang des ubos na dagat na diha. Dagat nang diha mo na nag merkado siguro nas dalagit kay na mag Eskwelahan ang dry eskwelahan. Simbahan oh. Asang simbahan? Tukod. Dito. Ay. Pagsiwol mo dito. Tara magtubay pagkaulaw to oh.
Asa dito? Oh, Asa ditong dito? Ayo, tara di di ay. simbahan no. Agtumoy sa kuan simbahan. Oh, kalami pagad sa hangin. Bahala karang kainit, di man mamatian nag-init. Kay hangin man. Tanaw sa taskuan guys. Mga view sa likod. Padung na may tigbong guys. Parang kakuan. Parang katigbungan. Parang ba dito ng bayabas? Dari sa ekonomi guys, maglantaw-lantaw sa mga view. Nagubos guys eh. Lami kadyo ka ng naikuan view. Oh. Panay sa view. Tago kainit kayo. Maligid ka diya, Bi. Kada kung di malas nyo, Bi. Sa kanin bunga ko. Baw. Bawa ko kailaman. Sanitas guys. Look. Wow. Mahulog ka diya, ha? Huwag na po ko nakita na, idol ni mo. Try. Napasilalom, iangat na di ba dahil ang hinog? Tabi-tabi. Nangawat mo sanitas. Lala. Kuya, wala na munga ng gamay pa mo kay Be. Oh, kalami. Kanta. Lames mansanitas guys. Nice pod ka yung view dari guys. Kaniha dito mo sa tumoy oh. Ganiha dito man mi si babaw oh. Ano ka tumoy? Dito mi, puntay kalsada to ah. Dito mi, nalantawan po nina mo ning kalsada ganiha dani. Nana mo kalagan. Dito na. Yan ay daghan kadong tanom diha nga kuan guys, katong nay dragon fruit. Diyan manguli nami guys, madyo laman nakani na pud mi daning lugar ah. Kani mo ko sa una, estudyante pa ko. Sige yan man may perming magani dani. May permi dire kay mag-bike bike. Ani sila magkuan bike bike. Mag-trail dire kay puro paahon. Diyan manguli nami guys. Init na. Kay grabe nang kainit. Diyan laman nakasuroy ko daning dapita. Awakuan ba stress? Nalagay akong tangki. Awag dagat sa ubos guys. Kita ka dagat sa ubos guys. Bisara na yung mong kalbi. Ano magsira? House and lot for sale. For sale oh. Nice ra baka adyo sud oh. O tanawa guys sa ubos guys oh. Kasi pwede din magpa-picture pa, kita din nakita dagat pa. Dana na. Magparag gani ba? Picture sa ako. Ara niya picturean mo. Wow, arang lamia ka jud view. Nice ka jud view, mag-picture sa ta. Bawal po. Oh, tanaw ka jud subos. Nice ka jud view dari guys. Mo niyang malantawan dito subos kanang mamerkado mi ba? Dili ay. Mao dai ni Dani nakabot ng gajud dai ko Dani. Sa una magsigira kog lantaw. Si kun kanais dito view si babaw karon na jud ko dari guys nagtungtong. Nice ka jud guys sa view guys. Sus Ginoo ko. Kalami. Lami ka jud pamati. Mamanang budget na nga kitang-kita dito sa
Kuan guys, ikos kani mga White House. Murakog na sa laing nasod. Murakog na sa laing nasod guys. Wow, kalamit sa pamati. Minggol man din na diha pa. Merkano suri tagija danino. Ito nami guys. Grabe ang lami aja ng view dari guys. Murakog na sa laing nasod. Mga bayba na schedule lang taon. Oh, lami pagajud-kajud view. Grabe jud. Ani ka dani mo po jud. Di jud ka may stress. May stress ka mo lang taw rakas dagat. Puro puti ba ilang building. Lindot jud tanawon ng puti. Pag ako makabay puhon, puti mo yang ipintal. Magbunta. Ta dito. Dito man may ibabaw ka na picture. Puro yung puti. Amerikano ka man ko. Pacific view. Nanapigi. Trabaho dari. Menduta. Tanaw pagajig-dagat sa ubos. Ganan kung pujog na ning lugar. Dimburus. Napagaji mga kamaisan. Pwede na naman at raga dyan ang ipadya karong adlaw. Nga nakasuroy. Itagdagat dito. Asan yung lugar pa? Lumainon. Wala pa ni kabotoy, kuhan pa ni dire kanang doon pa mas tao nero. Kalimot lala. Dito sa pinakaibaw, lumaino na to. Pinakaibaw ba? Katong muna natang gyatuan kawayan. Aper kawayan ba no? Nakalagay? May kabutang. Dato ng kabutang. Huwag ko ng pasapasa kaysa mga biyo ko ng tanaw. Hindi ah. Masih dari ka speakers. Lasan na, dari. Masih, at jama lang magagsadya. Nagsadya mo na nanakas na taran sa datong bahay. Nanakas na kang mansyon. Sabi ni mo kalsada pa nataran na di ay. Nakuas bulig sa saging. Alam sila ni lugar kinagang mga saging. Karyo, simple ra nga na bahay. Nindot kung ka ng forma. Cute kisa. Na kihot. Pinakuan ang hatop. Ganan ko ngay nga nga bahay. Simple ra. Makabahay ka taging nga nga nindot. May posibles Ginoo no, basta maning kamot laman. Tag mga balay din ilapit. Na simple ra pod ro. Na niyang ganahan kuan ra, ground floor lang. Asa na ni highway na ni? Wala pa. Nilagay ng tricycle. Kani mga tricycle para ni patukad sa ibabaw no. Na lagi tao pa. Ana ipatay. Boy. Kuhan ko sila service sa patay. Diyo ko nagdaham nga makalaan ko karong adlaw. Kasarong na ka na. Ang binagat, turagi akong kusbahay magsiging luk-luk. Ganang kakao. Ay, bumawa. Na, Kanang may tutong. katulong po yun. Nagdaham sa kalipay karon. Kasi huwag magdahom sa kalipay. Dahom palipay pa. Oh. Mamo ko nagdaham nga. Makaabot na daning lugar. Trip na eh. May pwede may pwede ka magunaw na mulakaw kay makalakaw pa. Kasi magunaw na kang mulakaw asa mo tayo. Nadadyon radyo dagkuan plano. Grabe nang gipaja karon guys. Nakasuroy. Bye guys, nakauli nami. Thank you for watching guys.
Kita-kita na po ta sa sunod na mong vlog. Bye-bye. Kaya maniud to sa ni.